Musta na pagtanan. Um, na ako'y nakatunan diri na klase sa gardening na bag-ong gina-practice ron sa dili kayo bag-o pero mo na common gina-practice ron sa permaculture community. So wala kasabot sa permaculture di ay na-link akong ibutang mas mayog basahon na lang ninyo direkta kaysa akin mo-explain no. So kanina technique ganahan ko makatuna ni mama as sort of exercise niya kaya retired naman siya. Ako na lang i-vlog pod para daghan ninyo makatuon kung ganahan mo mag-gardening no. So ang tawag ani is no dig gardening. So kasabatan na self-explanatory no. No dig dili na ninyo kuton ang yuta. So ang advantage ani sayon ra walay hago kay di na ta magbungkal og kung sa elementary pa namo sa una murag usa ka ruler man siguro ang ipakot-kot ni ma'am nya butangag mga abono etc. So kaning gina-practice ron diri sa Europe, UK uban pang western countries no dig gardening ni siya. So dili na mo magkot-kot. Ang buhaton lang is depende on sa gamit ninyo. Most common is cardboard ang i-mulch nila una. Itabo na siya sa weeds. Kanya mao to siya mo patay silbi sa weeds sa mga sagbot. On top ana butangan og compost. So compost, example lang compost ato siguro mga latang uhot, latang dahon, latang sobras mga pagkaon, abono ba, mga latang tae sa baka or kabaw. So mo na ibutang on top. Karon after a while na sige bis nimo ang cardboard mahilis ra to siya no, mapart ra to siya sa yuta, but by that time patay na sad ang sagbot. So ang mahabili na lang compost na maoy mahugrag abono sa yuta sa ilalom. So mo na siya. Ato nang buhaton ron kaya ako ning ipakita ni mama pod unya. Syempre, i-update ra mo pohon sa resulta ani. Tara, ato ta sa garden kaya kung ipakita ang proseso. Okay, parang tagawas. Medyo tugnaw pa na kay February, marag 2 degrees man siguro ron. Pero ako nang gi-prepare niya akong mga plant beds. Okay. So mao ni siya no. Kabantay mo na yung cardboard. So ako pa nadungagan dito. Nya compost ni siya or abono. Depende sa unsang klase sagbot imong ibutang or naa imong bagaon imong cardboard duha ba or tulo. Kani nipis man ako mga sagbot. So usa ra ka layer ako ibutang dayon compost. Syempre kaning compost bagaon pa ni siya no. Kutob anang itom. Nya i-compact na siya. So mo himong initial na abono sa tanom unya. Sige nimong bisbis malanay ra ng cardboard makapenetrate na dayon ang roots sa tanom sa ilalom. By that time patay na sad ang mga weeds o mga sagbot. Unya sa explanation sa katong expert diri sa no dig gardening mas healthy ang yuta no kay wala na disturbo nya ang microbes na ara na beneficial sa mga tanom. So mo ni siya. So dugang pa og compost. Anay compost para dito. Nya na ako yung mga cardboard pa dire no na idugang. So mo to. Balhin ta sa GoPro atong humnon. Nya na koy isultin niyo nya sala sa video. Link kinsa to na expert no na successful gardener diri sa UK. Sige. Ato ta.
Okay, mo na siya no. Nahuman na nato. Pero atanawa dayon na. See, nadi ang cardboard. Pero kanina compose ni pes pa ni. So, actually magpalit pa mig dugang kinahanglan i-compress nimo ang compose. Yan na. Unya kinahanglan mga 4 to 6 inches. So, dungagan pa na nato no. Nya mo po to dito. Actually kana no dig gid po na dira, pero kung tanawon ninyo murag ikot-kot kay ang kilid akong gikot-kot no, ang para sa mga shrubs dadere. So kani mga ornamental man yung mga shrubs ikot-kot ni na ako, and then butangan pa pug compost sa taas. Makita na to ang difference ani. So ang kinot-kot na nato gibalhin dira, pero may naida lang sagbot no. So dungaga butangan sa nato cardboard nya compost on top. Okay, so mausad to sa pagkakaron. Ako din yun gani ha. So nay ang expert diri sa UK sa no dig gardening, si ang pangalan niya Charles Dowding or Dowding. I don't really know. Ako kay baon sa pag-pronounce yung pangalan. Nailing sa description sa iyang website. So mo na akong gisunod niya, mo na akong gi-encourage akong mama na i-practice sa buhol no, as sort of hobby niya, as exercise. So kung buto na kung atong i-reflect no dig gardening, ang cardboard mo to yung nag-mulch sa sagbot. So kung imong tanaw ng kinaiyahan, once ang mga dahon sa mga kahoy, mga hulog, mo to yung mulch no, mutawon sa mga sagbot, sa mga weeds, mo to yung patay. Ya kabantay pod mo, mas kusog mutubo ang seedling anhadapita or kanamitong basurahan sa probinsya na tanang malata ilabay din ha anya makalabay mo gliso sa mangga mutubo sad mo na siya. So mo na gisunod aning no dig gardening, which is part sa permaculture. Permaculture man god is the sustainable way of agriculture. Gi-practice niya ang unsay naa na sa kinaiyahan, dili bitaw ang conventional na hala magtraktor magkot-kot nya inorganic fertilizer. So sa permaculture, sa no dig, ang gigamit nato compost ra gyud na mo na siya organic fertilizer. So sa kani, syempre ako maning ipadayon og vlog, makita ninyo po og successful ba akong i-practice no. Pero kung ganahan na mag-evidence na kung epektibo ba ni, tanawa lang ninyo sa link kato na website na apoy YouTube channel siya, ako na lang pong i-link para makakita po mo na technique para ni mama tanawa niya ang mga videos dito. Sige, sunod na po. Salamat.